Ang ikalibang ginuhaw ako. Ang ikalibang pulong ni Jesus sa krus, mauwa, ginuhaw ako. Human si Jesus nagpasa sa krus, nabuhat kayo, nga dili manupa para niya, samtang iyang ipasa sa krus, inubanan na kayo sa pagdatos o pag-ayo. Gikurunahan o kurunahan ko. Gibiyabihayan sa mga masakit na mga pangulo. Idugtungan na sa ang iyang mga bato o diin. Siya karoon nangitaw na ino aron muhatag kaniya nga hapay sa sakit na iya giapos ug magdugang kaniya ug kusog samtang nagbitay siya sa krus. Ginuhaw ako ang pangayon ni Jesus sa mga tatlong anak sa iyang tiinan. Ano na yung gitagaan ka o marinom? Apan dili kundi ang aslo o mabait na lasa na abot kaniya na dinuslakan sa stupa. Sa pagkatilaw ng Jesus na ini, wala siya ito. Ipalayo niya ang iyang labing, imbis maghatag puso, naluwagan ang loob niya pagkatapos. Ginawa ako ang naglusada di pangalan ng Jesus sa mga tao na nakakita o napadungog niya. Mausap kini ang ipangalan ng Jesus sa matuwa. Iuhaw siya. Nangayon siya na sa mga tao na nakadungog o nakakita niya. Uhaw tayo ang Ginoo sa atwa. Gipangitan niya ang atensyon. Nangita siya kanato nga mao'y muhatag o kahubay sa iyang kauhaw. Kita na ipangayuan ng Jesus. Unsa may ipangayuan ng anak ng Jesus. Nga ano kinahanglan paman nga mangayo siya kanato. Unsa may ating kinahanglan kaniya. Ang ipangayo ng Jesus kanato mao ang pagpuyo sa kinabuhi na balaan. Ang pagpuyo sa kinabuhi na Kristohano. Ang pagpuyo sa kinabuhi na maayo ang araw. Ang dakong pagbabalan ay nagpuyo ka sa kinabuhi ng Kristohano. Siguro tayo ba mag-ibig kita no? Tungod kay dili ka 100% nagpuyo ka sa kinabuhi ng Kristohano. Usa kini ka nato challenge isip
isip mga Kristiyano. Kung saan mo wala ito magpuyo sa kinabuhi Kristohano. So mga kinilang, kinahanglan, magbuhat kita o kaayuhan ngadto sa atong isig katawo. Para na walay gamit ang pag-akto niya ang imong batasan ang kangilan. Diba? Makaikot mo ba? Walay gamit ang atong pag-akto kung atong batasan wala kang sunod sa panahon sa Ginoo. Sa panahon mga batasan, number 1, kanang atong pagpapahilabot sa isang tao. Sa akin, iba ka, tinuon mo na siya, tinuon mo na siya, kanang masika ka sa isang tao. So, maukini ang usas sa batasan na mao'y makapahapon nato sa kinabuhi banaan. Mauna ang kinahanglan ang ating buhaton. Ang mga butang na nagsubay sa dalan sa atong manunubos panilaing si Jesu-Cristo. Mauna ang pinaka-pastoral 2023 sa atong diocese ng Mao. Ang atong sinunod simbahan mao ang pagpuyo sa kinabuhi ni Jesus o Maria. Mao kini ang langin nato nga mapaningkamutan ang kinabuhi nga kita magpuyo sa kinabuhi ni Jesus o ni Maria aron mahupay ang kauhaw ni Jesus diha sa krus. Sa kadaghan ng mga nahimuso ug nabuhat sa kalibutan, wala na lang mahilig na kita gikinahanglan sa Ginoo. Tungod sa tinatawag nato development and technology, wala na makita ang pag-antos o manunong ang ipagayat ni Jesus. Ang ay ginagawa ng buwan no? So kinahanglan ang kita sa kinabuhi ng Kristohano. Wala na lang nakatagan ng importansya. Ang mas importante sa atong kinabuhi na mao ang pagsunod kang Kristo pinaagi sa pagpuyo nga balangaraw. Ang tao dili lang tayo mahaylo sa mga butang kalibutan mo sa salapi sa dumong mga kalipay na lawasan pagubog-ubog ug uban pang mga sala nga mao ang hinungdan sa pagkabuhaw ni Jesus diha sa krus. Imbis na tubig ang itunon nato kang Jesus dito sa krus, mao hinungdan ang espongha nga puno sa kabait kaaslong tungod kay ipanabi nato ang atong kaugalingon kay sa Ginoo. Gipanabi nato ang kalibutan kay sa pagpuyo sa kinabuhi nga langit. Kita tanan karon ana sa iyang pilar. Kita tanan nalipay sa
ginapangayon niya na kita maminaw na sa iya. Ang atensyon sa Ginoo mabaoy maghimo sa banal nga balaan. Siya naghandog nga unta kita maminaw kaniya mabaoy ang hatag kanato sa kinabuhi. Ang kinabuhi nga balaan, ang kinabuhi nga maghatag sa Ginoo ug kahumayan, maperpekto man o dili basta kini mabuhi. Aron kita magiging-usa sa kinabuhi nga nagito, samtang kita anay ang nagini kalibutan. Mao kini ang makahumay sa kauhaw sa ating Ginoong Hesus, ang pagpuyo sa balaang kinabuhi, ang pagligay sa sala, ang pagpili sa butang nga nag-ignon kaysa butang nga kalibutan. Mao kini ang makapatamis sa ngalan ni Jesus nga ginuhaw. Ginuhaw ako ang sakit ni Jesus. Nangayon siya sa tubig. Tubig nga dili lamang magpabasa sa ngapin nga nagauga. Apan ang tubig na makahatag ng kusog o makahawig sa iyang gibating kakapoy o kasakit. Ang atensyon ng presensya dili magbabagon kung kini dili mabuhian diha sa buwan. Ginuhaw si Kristo. Ginuhaw sa ating pagtuyo diha sa iyang gugma. Mao kini ang nabuhagit kanato nga mga magtuo ug sumusunod kang Hesus. Hilabi na ang atong tema pastoral dinhi sa diocese, nag-awhag kanato. Si Jesus gipangita sa kanato, nangayon sa atensyon, presensya o hilabi na ang pagbuhat sa gugma nga iyang ihatag diri kanato. O karon takdaan nangayon siya, ginuhaw ako. Atong tumayon sa atong inahan nga si Maria, nga maoy nakahatag kang Hesus ug tinuod na tubig nga makahubay sa iyang kauhaw. Siya ang nagtulong kanato sa dalan